file og motion na ang kampo ni Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy para sa hospital arrest. Gusto mapabalhin na ni Pastor dito sa usa ka ospital sa Davao tungod sa nasanatin ining problema siyang panglawas mga kabombo. Gusto nining magpa-transfer sa Davao Veterans sa Memorial Medical Center tungod maton pa naglisod kini sa PNP Custodial Facility. Mauning mauning panahon na nga ipakita unta ni Pastor Kibuloy ang iyang dahom naman kani siya power. Kung dili niya kaya nga luwason ang iyang kaugalingon, makaingon ko nga kulto gyud ning iya ha. Kulto gyud ning iyang gitukod nga religion, kulto bra sa istorya. Brainwash nga to siya mga sakop, mga kabombo. Gamhanan man kuno siya. O di siya makaluwas ang kaugalingon, kulto ni. Nangangkol man siya nga son of God. Dili ni tinuod nga son of God siya. Kay wa man siya kaluwas ang kaugalingon, makabombo man siya gahom. Siya man kuno tag-iyas kalibutan. Nag-viral social media. Ay mga video kaniadto nga siya kuno tag-iyas kalibutan. Iya man gangkon nga siya tag-iyas kalibutan. Siya man kuno manuluwas sa kalag sa mga tao. Iya man gipasiatad kaniadto nga kaya niyang luwason ang kalag sa mga tao, mga kabombo. Dili man gani siya makaluwas sa iyang kaugalingon, unya muluwas na noon siya sa kalag sa mga tao, laktod pa kay istorya, dunay something ang pangutok aning Kibuloy, mga kabombo. Ambot pod ning mga membro sa Kingdom of Jesus Christ nga mutuo man aning Kibuloy, nga klaro man kayo ning pastora, nga mura man sa gilayasan sa iyang insakto nga pangisip, atong hagiton si Pastor Kibuloy, nga iyang ipakita ang iyang dahom, ipakita niya iyang power. Maayo kay siya mo pasiatab at tubangan sa iyang mga membro nga gamhanan kuno siya unya dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Nagpasakit-sakit man gani hinuon. Unya klaro nga gusto siya nga magpa-hospital arrest. Wala siya kalainan ni kanhi Presidente Gloria Macatakam Arroyo. Karon gusto siya magpa-hospital arrest. Wa siya kalainan. Wa siya kalainan ni kanhi Presidente Gloria Macatakam Arroyo nga nagpa-hospital arrest, mga kabombo. Nagpasakit-sakit man sadto sa matos kato si Gloria Macatakam Arroyo. Apan sa dihang ni Puli pagka presidente sa nasod sa Pilipinas, si kanhi Presidente Rodrigo Duterte naayo lang og kalit si Gloria Macatakam Arroyo, mga kabombo. Unya, wala man tingali ni sakit si Pastor Kibuloy. Nganong magpa-hospital arrest man ni siya? Ganahan siya nga adto sa hospital para aircon ang kwarto, unya nindot ang higdaanan, kutsyon. Damita imong gahom, Pastor Kibuloy. Why pulos imong gahom kung dili ka makaluwas imong kaugalingon? Puros na kapagarpar, gamhanan ka man kaha. Unya, kaning mga membro aning Kibuloy, ayaw na taon mo pailad, oy. Kamura gibuang. Kamura gibuang ang inyong pastor. Unya, ni plead not guilty si Kingdom of Jesus Christ leader, Pastor Apollo Kibuloy. O ang upat ka mga co-accused ni ini sa kasong qualified human trafficking. Nga gibasaka batok kanila dito sa Pasig City Regional Trial Court, mga kabombo. Unya, kini si Pastor Kibuloy, gipasanginlan po ni nga ni molestia og mga minor. Gabihan, no? Ngay mga 12, 13 anyos, anak sa mga membro sa Kingdom of Jesus Christ na namasangil nga gimolestia sila ni Pastor Kibuloy, yamang ginikanan ani. Nakaibaw man kuno mga ginikanan aning mga minor nga gipang molestia sa pastor. Apan ang mga ginikanan nagpaligog-lingog lang, mga kabombo. Unsay tawag nimo sa usa ka lalaki nga hilig og minor? Unsay tawag nimo sa usa ka tawo nga ganahan og minor? Pedophilia, pedophile, mga kabombo. Unya, doon na po ito usa ka babae nga membro sa Kingdom of Jesus Christ. Usa sa mga nireklamo, batok ni Pastor Kibuloy nga si alias Amanda. Nipatim po ito gaganiha sa Pasig City, RTC, mga kabombo. Nakahinumdom ko katong usa ka babae nga
giimbitar sa Senado. Gisaysay niya kung giunsa siya paghilabot ni Pastor Kibuloy. Matod pa niya, bisag gajaging pants pa siya, gikiyod-kiyodan siya sa pastor. Grabe pagka-istorya sa mga babae. Ha? Samtang nag-jogging pants pa kuno siya, gikiyod-kiyodan kuno siya sa pastor. Ngano wa man ni asawa si Pastor Kibuloy, mga kabombo. Ang uban mga pastor na may mga asawa, siya wa siya asawa. Nya si Pastor Kibuloy tao ra man gyapon na. Nya kita tao og bation tag kauwag. Ha? Kinsa may atong